bingaya nagongga ng uban nga dili ta magbase kung unsay nabuhat sa atuang isip kay magtuong madiskaris ka sa tugugma sa Ginoo. Sa kamibro simbahan iyon siya, pastor, dili na kung simba aning simbahan na. Nga naman, nangutana ang pastor. Pastor, maras gihapon, kung musimba ko aning simbahan, walay kausapan na sinati nako. Nangutana ang pastor, kanong mapunsis, nawa mo kay kausapan? Abi niyong pastor, taghan kayo nakita na ako simbahan, dugay ng sinimba, pero wala na nausap sa ilang pinaiyak. Kitanaw sa usa ka babay, isa, yun ang pastor sa mao ba? Nakita gulay nimo na sis. Sa pastor, nakita na ako na. Kanang magwali ka pastor, sigiran tabi ng uban. Kanang magwali ka pastor, gasilpon ra uban. Kanang gawali ka pastor, wala yun nag-focus ang uban. Yan ang pastor sa mo ba? Nakita gulay nimo na tanan. Sa ito pa, wala kong kakapokus. Kay sige malaman kay paniit. Yan ang pastor. Sa nga, wala dyan kong kapokus, pastor. Muna nga, di na lang yung kumuparayog simba ini. Kaya di kong kapokus, ini matawahan. Di siya kapokus ko, no? So, yun ang pastor. Sige, tagaan tigag tsansa. Imuha ka ng decision, choice na di mo. Dili ko makabot sa inyong choice. Pero na ako, sa kabutang ipagbuhat ni mo. Kung mabuhat ni mo ni, tugutan di ka nga, di na ka musimba. Pagbuhat baso dito sa kusina, himabawa o tubig ang mga baso. Kunya, mutuyo kag natulo, nining simbahan nga nagwali ko. Mutuyo siya katulo na ng simbahan, ako gato simbahan, tuyo siya katulo, kunya nagwali si pastor, matuyo ko katulo. So gihipo niya, tuyok sa unang tuyok. So wala pa na ito, instruction ng pastor yun. Dapat walay maantag na usa ka tulo sa tubig nga nas baso kadto. So lisod-lisod. So moto kay lisod man, gipupusan niya tutok ang baso. Wala siya kapukus sa iyang gilaktan nga ni tubig nagpukus sa tanaw sa baso para yun na dili yun atakan o usa ka tulo. Hangtod nga nahuman niya ang tulo ka tuyok. Niadto siya sa pastor. Sa pastor, nahimo na nako ang imuhang gipabuhat. Gipabuhat na sa pastor siya. Sis, naamay usa ka tulo nga naatak sa tubig. Niya na babae nga pastor, bisag usa. Wala gila. Nangutan ang pastor. Ngano man awa man bisag usa nga natulog. Niya siya. Pastor kay nag-focus ko pagtanaw sa tubig nga naa sa baso. Niya siya. Nya kay nagwali man ko. Wa pa kakabantay sa mga nagtabi o nag-cellphone. Isa pastor, wa na kumutanaw nila kaya ang baso mo'y ako ang tanaw ang tubig sa baso. Yingnan sa pastor, diwalinan sa sis, inana ang pagkinabuhi Kristuhan. Dapat, pupukus tas tubig nga naa sa baso. Dapat sis, pupukus tas pulong sa Ginoo sa itong pagmamati. Sa tubig na maong pulong sa Diyos, pukusan na ito. Kay once nga diha ka makapokus sa mga taong nagsimba, makadiskaris yun na sa imong gugma. Kay nga naman, kada kaklasis pagpokus, dili na makahigpit sa atong gugma sa Ginoo. Pero ang makahigpit sa atong gugma sa Ginoo, kanang magpokus tag pagpamati sa pulong sa Ginoo. Nga mao'y tubig na atong ipukusan. Sa ito pa, kung ang pulong sa Ginoo na itong ipukusan, wala na nakakabasi sa mga pangbuhat sa uban, pulong na imong ibasihan, mahigpit ang imong gugma. So, kung sa may kita kung mahigpit atong gugma, dili ka maapiktuhan sa unsay kahimo sa uban, tungod kay nahigpit ang atuang gugma. So, makapadayon ka, dili ka muundang, dili ka muingon, naman ko'y kontra simbahan, naaman ko'y kapangi simbahan, muundang ko din ako mapakita, dili na mahitabo kung nag-focus tas pulong sa Ginoo. Pero anong nahitabo man, nga mudistansya simbahan, tungod kay wala nakapokus pulong sa Ginoo. Nakapokus sa iyang kaaway. Nakapokus sa iyang kapangi. Sabot pa sabot, ang iyang kumba, wala higpita sa Ginoo. Kaya ang higpiton sa Ginoo,
kadto ra nag-focus niya. Amen? Pero kung atong gugma karon, pagkakita ni mo sitwasyon na balabagan pa ka, na discourage pa ka, murag di na ka musimba tungkol kay sitwasyon na kita ni mo, nagpasabot na ang gugma, gikan sa Ginoo wala pa nahingpit sa tuwa. Kay ang gugmang hingpit, dili na siya magkabalabag. Kana bitaw, dili ka magbasi kung unsay gihimo sa usa ka tawo nga pag nakita ni kawana nga ano yung himo, mura tawo ma-discourage sa atong love sa Ginoo. Kasi natin matanyanan nga imong pamilya nakita nimo nga grabe ang nasib mo na una expectation nimo mo ta ni makita pero lahi ang imong nakita. And napili mo nga ang imong love sa pag-alaga ni Mr. Nawar. Ikaw ug ako giwalihan niya. Kaya sometimes mo na ato ang classes paghigugma nga nakabase sa nakita. Ayaw basi ay mo nakita karon. Atong basihan ang Dios nga wala nakita. Kaya once nga ang Dios nga wala nakita atong higugma ang tanan nimong nakita karon nga sitwasyon nga di nato masabtan. Sulbaron sa Ginoo nga wala nato nakita. Naas Ginoo ang tanang kasulbaran. Dili sulbad ang paglayas, dili sulbad ang pagdistansya sa simbahan, dili sulbad ang dili pagpakita sa imong isig ka magtotoo, dili na sa sulbad. Ang sulbad ipahingpit ang imong gugma sa Ginoo. Kay once mapahingpit ang atong gugma sa Ginoo. Picture out ra. Katong pito ka tuig nga katarbaho si Jacob para kang Leah aw kang Raquel, pero si Leah day ang gihatag. Hinumdumi nga ang gitagad ni Jacob mga karniro. So insert ang mga karniro, musanay na, mudaghan na. Amen? Sa to pa, magkabisi pag-ayo si Jacob kay magkadaghan ang karniro. Plus, gipunan og laing pito ka tuig para ni Raquel. So unsa may mitabo sa mga karniro? Mag-multiply pag-ayo, mudaghan pag-ayo. So daghan din talagdon si Jacob. Buot pasabot, si Jacob, busy na pag-ayo, maglisod na siya. Pero tungod, ay naay gahom ang iyang gugma ngadto kang Raquel. Wala niya baliha ang gidaghanon sa buluhaton o ang kabisihon. Wala niya baliha tungod sa iyang gugma ni Raquel. Amen? Kanang Raquel ya igsuon naghulagway na sa atong Ginoo. Naghulagway na sa atong Ginoo kana si Raquel. Nga kung naa day tinud-anay nga gugma sa Ginoo, dili day nato basihan ang atong kabisihon. Dili day nato basihan ang atong kadaghang buluhaton. Nga dili ta mahigugma sa Ginoo. Amen ato matadya igsuon. Si Jacob wala nagpadisturbo sa kabisi o sa kadaghang buluhaton, sa kadaghang karniro kalagdon. Wa siya nagpadisturbo, wa siya mingon nalaman, kadaghan na ini, surrender ko ini. Wala siya mingon, kay tinunanay ang gugma. Ang iyang gugma na ikaw. Sa ito pa, kung imo samton, ang gugma na yung tinunanay, ang gugma na yung manay ikaw, mulah mutay, bisang pagdaghang babag. Amen? O niya, ang gugma na yung manay ikaw, wala nagbasi sa kadaghan nimo nakitang babag. Si Jacob, daghan yung kayong makita niyang babag. Kadaghan sa karnirong kalagdon. Tuig, 14 na katuig. Daghan kayong makita niya na senaryo na pwede siya madiscourage sa gugma ni Raquel. Pero wag siya madiscourage kaya ang gugma doon ay power. So ang gugma na yung power, lisod na nga madiscourage. Bisag unsa pa kadugay o bisag unsa pa ka daghas babag basta imong gugma may power. Bulahutay na siya.